na ako'y mission karon nga kuhaon ako ang bag ni Ma'am Gio. Tanaw na tungod sa isulat sa bag ni Ma'am Gio. Iyang bag. Tura kayo. Yan, wala yung bag. May taguan mo yung bag. Mag-lunch kami karon then unya pagbalik mag-lunch mo lakaw man siya. So akong kuhaon niya ang bag niya. Tanaw na tungod sa isulat siyang bag. 1 hour later. So okay, wala naman si Ma'am Gio. Ako na tanaw nasa kung sa sulod siyang bag. Ha? Yang bag ba? Asa ba? Tara. So diri ra na ako tanaw ng sulod aning bag. So kani nga video kuani what's inside Ma'am Gio's bag. Malun ni unsa ning anilo nga bag. So ang sulod sa bag ni Ma'am Gio sa una nga packet is coin purse. Pila sulod aning coin purse. Ayo lang kasi makanta na. Confidential. Milyonarya ba niya mo? Ay, paracetamol, biogesic. Oh, paracetamol, dili para tumoy. Nasa ning ballpen nga. Uy, Apple ballpen. Ano ang gamit? Alam ni? Alcohol. Ah, alcohol. Nahanap po siya ballpen. Nahanap po yung ballpen. Ano ni? Dili ba mo agi yung mga lotion? Sunod is kani. Face shop. Water retent. Ano na? Headset. Mao na sulod siyang una nga paano tubaga sa palihog. Sunod. Dili na ta sa dako niya na. Kuan. Ano pang didrio? Napadrio. Napay secret compartment. Uy! Panty! Yun na yung mga gamit diri. Kani siya yung mga sani sa manggum din ng product. Yung mga shenanigans na yung modis. Lipstick. Oga. Unsa pa ning nadiri? Yang mga pangpagwapa para mo sexy pa siya gayo. Diri is yang mga sanina. Yang mga pa-sexy nga sanina, mga na makita na yung cleavage, yung diri yung mga sanina. Kay kusog man na siya mag-exercise gud. Kana mao ni pinakakusog na siya charger diri. Yang sapatos nga pang dwarf. Headset ya. Joke lang. Joke lang. Diri day yang kon ay yang tissue. Apa sih, Bang? Sama ni. Ini diri tambal, mga tambal. First aid kit niya. Ano niya mga first aid bag para siya palit siya bugas. Sawa palit siya mga kuan. Ba siya mga gabi dugana kay mga kuan ni ma'am no wallet, no? Sa bahay. Dili natin nilabtan kay confidential eh. Kabalo mo si among ma'am namo si madam kuan ni siya ng secret millionaire ato na secret millionaire na siya, secret millionaire. Oh, mao nang believe na mo ni ma'am kay fresh breath kay permanente. Siya Colgate Plaques, toothbrush, Colgate toothpaste. Oh, di ba? Apil na ni Colgate niya po ni. Kung napagid rin, grabe, daghan kayo. Diba? Hindi siya coin purse. So, mao ra na sulod aning kanira sulod aning bag ni Ma'am Gioan. And ako nang gigubot ang pagsulod. Ma'am Gio, sorry kayo. I invade your private properties, your private things for the sake of the video. Pero salamat sa pagtanaw and bye-bye. Kadosh! See you in the video.